Nyanir na bay, oh. Tanawa bay. Dali ra kayo. Bay, paya ko sa akong motor, bay. Aw, may problema bay. Ako tani pabulit akong ligid, bay. Kay gibalibara naman sa usa ka shop, bay. Sus mo, ang balibaran bay. Sayo na kayo ni. Tanawa bay, oh. Nyanir na bay, oh. Nyanir na bay, oh. Tanawa bay. Dali ra kayo. Grabe to, ana. Palihigog tarong og bulkit, bay. Awa man ay problema na kay diri sa mga shop. Okay, problema ri. Kay mo biyahe pa biya ko og layo-layo. Mahon ri kay may gid ko trabaho. Ni gamay ra man ang lusbot ani. Para ni siya. Dali ra ni. Ano ani? Ato lang ni wat-wato niya. Mukuan. Pabulkit. Ni gamay magluho. Wat-wato lang tani kidali noy na maluto ang kwan. Nga atong ibulkit. Sige na. Okay. Sige na. Grabe to, ana.